Hi guys! Nag-snack na din ni si Lucy guys kay bago siya nagmata. Kaon siya pan. Kay nagunahon ako guys ug unsay akong lutuon. Kanibang kalabasa or kuan. Kalabasang puti nya nakaunan ako guys nga magkalabasang puti lang ko nya akong sagulan og sardinas. Kay nara may suriso nga sobra pagkaudto. Maro ta pirito sudan sa mga bata ug di sila ganahan aning akong giluto. Kaya ako guys, mas ginahan jud ko kung naay kanang kuan bitaw, kanang sabaw. Kay mas mabusog jud ko pa sa naay sabaw guys. Nya ko na din sing gisugdan og hiwa kay sayo pa man guys, mo ni akong giandam siya daan. Kay mga alas 3 pa man. Muni akong giandam og kiwaon ko nila daan para unyang punapon ako ning lutuon. Kay mas lami gud guys nga naay sabaw. Muna nagisugdan na ako ni og panit ang kalabasang puti para sa akong sa among panihapon. Nya wala ni nako kuwayo og liso guys kay linghod man kaayo ni nga kalabasang puti. Linghod kay siya guys ba kanang humok ayo. Bata pa. May tawag na bata pa. Bata pa. Dili pa tigulang. Nya ako ni siyang gi-slice og gagmay. Kay nakapalit man gud ko ani guys itong mga Merkulis ba to guys ta merkado sa Compostela guys ba kay na may tabo. Nakapalit ko guys mas minus siya price. Kaysa kung way tabo ato jud ka sa kuan mas diferensya gid ang presyo. Mo nang gapalit na lang ko daan. Gisal tani para mabusog ang atong mga katiyanan. Ang uban na ni siguro di gid mo kaon na ni. Pero kani guys sulit na kainin nako para nako guys kay makabusog jud ni nako. Kuman ako na din siyang gihugasan guys. Nya ako na puning ilabay ihang panit. Nya kining akong gipanggamit ako na puning anaman og hugas para di magtambak ang hugasan. Kay kung pasagdaan na nato agoy maabot sa kuan. Maglapaw-lapaw ang mga hugasan. Kung dili anamon. Mo ning ako na lang jud anamon. Nya kaning kaha ako ning hugasan sa diyaan kay para makatulo siya para ini ready na nako luto. Okay na, dili na siya basa. Nya ako na sa siyang ikaob. Okay, para makatulo jud siya. Nya pagkauman guys, kay sayo pa man, di pa man ko magluto, unya pa man maghinay pud ko anig pamilo ning mga nilabhan. Kay para mahuman gid ang trabahoon. Ingon ana gid ko guys basta naa sa balay, di mahimutang. Ning ako na ni pamilo ning mga nilabhan. Kaya og di mapiko guys, mag-abot ang mga pilononon, magtambak sa balay. O ning ako na lang siyang anamon. Pag naay lugar, nya wala sad ko'y trabaho dito sa kuan, syudad. Mo ni akong mabuhat diri sa balay. Mangita og angay unsay angay kuanon liukonon. Mamay na itong trabaho guys. Pero maminti balik-balik naman ni kada adlaw. Manang pass lang taan ni. Morning atong pilonon nga puti na daghana, gapiko-piko. Guys, si Mama guys, nakpiko na sa dako na sa nagistorya sa vlog guys. Lindot ka kay gipiko ko Mama guys, kay no, daghan man kay siya gipilo. Nadagan kayo, kay no, kay
Kung mama man jud guys, oy, dagan kay gilabay. Ya kana ipa. Si Lucy guys, ako sang gidalikyat og painom og tubig guys. Kay pagtanaw nako sa oras, hala alas 3 naman di ay nya wala pa nako na painom og tambal. Muni siya guys, painom nako na siya ng tambal nya. Dahil pagkahuman guys, kay basta nasa sirap guys nya pagkahuman ganin na pong tablet. Pag kanin tablet guys, kay dugay jud kay mahuman na nig kanang painom niya guys kay magbaw pa mo kog tunaw. Kay di jud mo inom o di jud mo kuan sa tambal og di matunaw. Ngano ka, may lagking dikit kiton. Pero tambal, wala na, hadlok na. Ano na siya, guys. Pero okay naman siya painom og tambal, guys. Wala naman siya labat. Kaya mainom naman gid siya. Pero maulagi na, mainom gina siya. Kanahanglan, di gina mawa ang tubig. Andamon dyan adaan. Kaya di gina mudagan, ginagway andam tubig. Sagportiran tamisa sa tambal. O, liko-liko ko din siya. Nisi lang dagway. Pagka man nag-inom ni Lucy guys, muna ni balik na pud ko diri sa kuang pikunon. Para mahuman ni. Ya pagka man guys kay hapon naman, muna nagsugod na kog luto ani sa kuan kanang say tawag ana kalbasang puti ang mga ako nang gisalon. Badlungon kay akong Lucy guys. Ya, magkuha day ko ana og sudanan sa tubig. Magluto na tas panihapon guys. Kaya wa matay sabaw guys at naman mi suriso sobra ganinang udto. Di magsilbi og sabaw. Kinahanglan gid ko na isabaw. Dagan lagi sa Lucy pag piti-piti nas mantika. Sige na lang kog kahilos ani. Nya kani pud kay kalain na pud ko niya og sabaw kay ningon man siya, mama. Laini ko og sabaw sa sardinas. Amo to gilain na ako siya gamay. Ano ni siya guys, gasugod na guys. Hapit na siya maluto. Kapag man guys kay nangaon nami. Kay mintras init pa ang sabaw. Mukaon na jud ko basta init pa ang sabaw kaming duhan Lucy. Kay ang mga maguwang dili pa man daw sila mangaon kay nag-snack man sila ganina nya busog pa daw sila. Nya mo nang kaming Lucy naguna-una lang mi. Kaya ako man gini pagkaon bisa pa nag-snack na Lucy ako man gini pagkaon og sayo kay para sa iyang tambal nga makainom dayon sad siya. Kay dugay ka na mo magkaon guys basta dugay-dugayon na nimo pagkaon agoy dugay ka na mo human. Kapag kahuman guys kay diri na pud ko guys kay manghugas sa pud ko sa plato. Kay para walay mahabilin ini ka buntag, dapat hawan ang kusina. Kay lain kay guys inigdol sa kusina ikabuntag daghang hugasan lain kay sa ng samok. Samok sa pananaw. Mo nang anamon jud ako hugas kay para limpyo ang kusina. Bisag bati-bati na diha.